ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio, 4 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taknas buntag. Anya na pagkatog si mga nagunang tudlin sa mga balita karong mga orasa. Sa ito nga top story, agresibong aksyon sa China sa West Philippine Sea. Gikundina sa G7 ministers. Sa balitang lokal, Solidarity Walk alang kang FPRD nagmalampuson. Sa ito nga balitang nasyonal, Pilipinas angin nang mubalik sa International Criminal Court. Sa balitang internasyonal, 59 na ang patay sa nahitabong sunog sa usa ka nightclub sa North Macedonia. Sa atong balitang espesyal, 108 anyos nga lula sa Japan, giilang nga 12 tigulang nga barbero sa tibuok kalibutan. Sa balitang negosyo, 45 pesos matag kilong MSRP sa imported nga bugas, ipatuman na. Samtang sa itong balitang sports, ni Steve Ticio o Ira Villegas giila sa Philippine Sports Commission Awards. Sa showbiz balita, lola ni Carla Abellana, nga usa ka veteran actress, nakabsa na sa kinabuhi. Mga kabombo, maayong nga buntag o welcome sa itong Bombo News and Views sa Morning Edition. Adlaw karon nga Lunes, pisa 17 sa bulan sa Marso 2025. Nanukad gikan sa News and Information Center kini yung mga tigbalita. Kini si Bombo Friends Pandeleng. O kiniusab si Bombo Dario Formento. O karon pagsubay na sa detalye sa top story. Gikondina sa mga foreign ministers sa G7 nations ang mga aksyon sa China sa West Philippine Sea nga hulga sumapa kini sa regional stability. Gumikan nini mibati usab og kabalaka ang mga nisgutan sa laka nga pugngan ang freedom of navigation og overflight pinagi usab sa force o coercion sa nahisgutang kadagatan. Gikanayon pa sa G7 ministers ang kamahinungdanon sa freedom of navigation and overflight nga areas of concern sa Pilipinas sa territorial dispute niini sa China. Gihisgutan usab ang mga nakalabang insidente sa paggamit og water cannon sa China ngadto na sa mga barko sa Pilipinas sa West Philippine Sea ug ang panghitabo niadtong bulan sa Pebrero nga kung diin milupad ang usa ka Chinese helicopter hadol sa eroplano sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Office kon BFAR sa Baho di Masinloc, Oscar Borosiol. Gikanayon panini nga sa 2016 arbitral ruling gipaboran ang exclusive economic zone sa Pilipinas batok usab sa historical claim niini sa China. 6 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taknas buntag karon pagsubay na sa mga detalye sa balita nga lokal. Nagmalampuso nagipahigan nga Solidarity Walk kagahapong adlaw din libuan ka mga partisipante ang misalmot aron ipakita ang ilahang suporta ngadto na kang FPRRD. Among kalihukan nga gipahigayon sa nagkadayang lugar usa ka timaan sa lig-on nga panagiusa sa katawhan bisan pa sa kadagat sa mga tawo nga nitambong nagpabiling hapsay o organisado usab ang maong aktibidad. Ang mga otoridad kauban ang mga organizer nagpatuman o hugot nga seguridad aron masiguro ang kalinaw sa mao nga panghitabo. Walay bisan unsang insidente nga natala ingon man kini nagpakita usa sa disiplina ug kooperasyon sa mga mipartisipar sumala sa mga nag-organisar nga ang mga kalihukan usa ka pahayag sa suporta o panagiusa ngadto sa kanhi pangulo. Ipakita nini nga posible ang malinaw nga demonstrasyon kung adunay tinud-anay nga koordinasyon og pagsinabtanay. Ang Solidarity Walk nagbilin og minsay sa kalinaw, pagtahod og determinasyon sa katawhan sa ilahang pagpakita sa ilahang tagstak sa usab ka mga baruganan. Samtang sa laing bahin na gipatuman sa Davao City Police Office kundi CPO ang hugot nga seguridad atol sa nagkalain-laing nga dagkong kalihukan atol sa araw ng Davao lakip na ang Solidarity Walk diin libuan ka mga partisipante ang mitambong. Tungod og gumikan usab sa maayong koordinasyon sa mga otoridad nihimong malinawon og hapsay ang daganan sa maong mga event nga walay bisan unsa nga naitala nga insidente. Gipakusgan usab sa kapulisan ang ilang presensya pinaagi sa police visibility sa mga nagkadaiyang area of responsibility. Nagpahigayon usab sila og epektibo nga paggiya sa katawhan aron masiguro nga walay kalibog sa agianan o nga malikayan ang posibleng kaggubot. Ang ilang tinudanay nga pagserbisyo sa publiko naghatag og kasiguraduhan sa mga partisipante o may paligon usab sa ilang pagsalig sa otoridad. Sumala pa sa DCPO ang kalampusan sa ilang seguridad usa ka pruweba sa ilang dedikasyon sa pagpanalipod sa katawhan o sa pagpatuman sa kalinaw sa syudad. Gipasalamatan usab sa kapulisan ang katawhan sa ilang kooperasyon nga usa sa mga rason nga nung malinawon og organisado ang dagan sa maong mga kalihukan. 8 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taknas buntag dugang sa nga balitang lokal.
Nagkaiusa ang nagkadaiyang civic organizations, NGOs, pribadong kumpanya, eskwelahan, ahensya sa gobyerno ug mga barangay atol sa Parada Davaoenyo. Din may nahimong pinakataas o labing taas nga higayon sa pagsaulog sa 80th araw ng Davao. Ang mga parada nga gipaygayon ni adtong o kagahapon nga adlaw nagpakita sa kasadya ug panahiusa sa katawhan. Gipuno sa nagkadaiyang nga makalingaw nga pasundayag, kusog nga sayaw o nagkadaiyang dekorasyon ang kadalanan sa syudad samtang nagmarcha ang mga partisipante. Ipakita usab sa nagkadaiyang sektor ang ilang kultura, abilidad ug suporta sa syudad. Pinagyusab sa naghanay og mga float o presentasyon. Malinawon og hapsay ang tibuok kalihukan tungod sa may pagplano usab sa mga organizer ug sa suporta ngadto na sa katawhan. Sumala sa mga opisyal sa syudad, ang Parada Davaoenyo usa ka pagpamatuod sa kalig-on ug panahiusa sa mga Davaoenyo. Ang mga kalihukan dili lamang usa ka selebrasyon kundi dili usa-usab ka pamahayag sa o pagpapahayag sa gugma o gagarbo usab sa dakwen sa Davao. Ang kalampusan sa parada usa ka timan usab sa padayong kalambuan o kalinaw sa syudad nga naghatag og inspirasyon sa katawhan sa mas lig-on pang panaghiusa sa maabot sab nga panahon. Hugtanong gipamahayagan ni Mayor Sebastian Baste Duterte nga wala na higihigugma si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ilabi na sa mga katawhan nga nanawagan usab sa pangalan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Ang mayor namulong atubangan sa libuan ka mga Davaoenyo atol sa Parada Davaoenyo o Solidarity Walk usab sa San Pedro Street nga bahin sa kasaulugan usab sa 88th araw ng Davao kahapon. Sa iya nga pamulong gibatikos ni Mayor Baste si President Marcos Jr. gumikan sa matod pa iligal nga pagdakop sa iyahang amahana. Sigon niini nga dili na kasaligan ang panggamahana sa nasod o nagkanayon nga ang nakasuko sa katawhan na batok kang Marcos Jr. nagpakita sa ilang tinudanay nga pagsuporta kang Rodrigo Duterte. Gusto ko, I will take this opportunity to tell Mr. Marcos how I feel about him. Mr. President Marcos, you will never be loved. Especially to us who are calling out Rudy Duterte's name, you will never be loved, Mr. Marcos. We will stand up and we will fight back. Ang tipik sa pamahayag ni Mayor Sebastian Baste Duterte. Gani nagpakita ang iyang pamulong og lig-on ng barugana na batok sa kasamtangang administrasyon. Sumala pa sa mga nakadungog sa iyang mensahe, kini nagpakita sa padayong pagsuporta sa mga Davaoenyo kang Rodrigo Duterte o sa ilang pagsupak sa mga buhat sa kasamtangang panggamhanan. Nagpabilin usab nga nag-uno nga ang katawhan sa ilang baruganan samtang nagpabiling madasigon ang kalinawon sa pagsaulog sa araw ng Davao. Dugang sa balitang lokal hugot nga gipadayon ang pagmintinar sa kalimpyo sa syudad atol sa kasaulogan usab sa ika-88 araw ng Davao. Pinag-usab sa dedikado nga street sweepers nga nagsunod sa Parada Davaoenyo og Solidarity Walk. Sama sa naandan nga sistema sa dakbayan ang mga tigdumala sa kalimpyo siguro ang mga basura hugot nga ginakolekta aron nga mapadayon usab ang limpyo ug hapsay nga kadalanan sa syudad. Nagatang ang mga street sweepers sa mga dagkong karsada og nagsubay sa dalan nga agianan o giagian usab sa parada. Sumala pa sa City Environment and Natural Resources Office Concenro. Usa kini kamaayong pamaagi aron nga malikayan ang pagkatapok usab sa basura nga mahimong makasamok sa mga partisipante o mga lumulupyo dinhi sa dakbayan. Gawas sa mga sweepers adunay nakabutang usab nga mga basurahan sa nagkadiya nga kanto usab dinhi sa syudad aron nga dasigon katawhan nga magpabiling disiplinado sa ilahang paglabay sa mga basura. Sumala pa sa opisyalis sa syudad ang kalimpyo usa ka labing mahinungdan nga aspeto sa araw ng Davao. Busa ang kooperasyon sa publiko ikinahanglan aron nga mapadayon usab ang may imahe sa dakbayan isip usa ka labing limpyo syudad sa nasod. Gipasalamatan usab sa lokal nga panggamhanan ang mga street sweepers sa ilahang walay posab nga paningkamot ug ang katawan sa ilahang pagtinabangay aron nga mamintinar usab ang kalimpyo ug kahapsay sa selebrasyon dinhi sa dakbayan. Dugang detalles sa balitang lokala. Mibalik na sa normal ang dagan sa trapiko sa pipila ka kadalanan sa syudad human sa temporaryong pagsira niini sa mga dalan alang sa Parada Davaoenyo ug Solidarity Walk. Ang maong laka nga gihimo aron hatagan og hapsayan nga agianan ang libuan ka mga partisipante sa kasaulugan sa ika-88th araw ng Davao. Sumala pa sa City Transport and Traffic Management Office kung City TMO, balik na sa kasagarang nga dalan ang mga sakyanan human sa sistematikong
public sa mga nag-unang rota. Gihimo ang mga rerouting usab o rerouting scheme aron malikayan ang dagkong trapiko o mapadayon usab ang pagmonitor sa mga enforcer aron na mas siguro nga walay dagkong samok sa kadalanan. Gipasaligan usab sa mga otoridad ang ilang padayong pag-abagat sa mga motorista o publiko aron malikayan ang dugang kalangan. Nagpasalamat ang lokal nga panggamhanan sa katawhan sa ilang pasensya o kooperasyon atol sa selebrasyon. Gihangyo usab ang publiko nga magpabili ng disiplinado sa dalan o musunod sa mga regulasyon sa trapiko. 14 minutos na nakalabay sa alas 6 ng taklas buntag dugang sa mga balitang lokal nagkahiusang libuan ka mga Davaoenyo sa Solidarity Night ug gipaygon usab sa San Pedro Square isip kabay usab sa araw ng Davao. Ang mong kalihukan nagpakita sa lig-on nga pagiusa og suporta sa mga residente sa syudad. Ilabi na kang FPRRD nga kasamtang ang anak karon sa International Criminal Court sa Hague, Netherlands na ka-detain. Gipuno sa mga pasundayag sa lokal nga mga artista, sayaw ug musika ang kalihukan na naghataw kalingawan sa mga nitambong. Ang mga partisipante na pakita usab sa ilang garbo isip mga Davaoenyo pinagi sa pagsulong sa tradisyonal nga sinina o pag-apil usab sa mga aktibidad nga nagpaligong sa kultura ug panagiusa sa komunidad. Gipasalamatan usab ni Mayor Basil Duterte ang mga residente sa ilang puay-puas nga suporta ug ilahang aktibong pag-apil sa mga kalihukan usab sa dakbayan. Gipangunahan usab nini ang bilis sa panagiusa o kooperasyon aron nga mapadayon ang kalinaw o kalambuan usab sa dakbayan. Ang kalampusan sa Solidarity Night usa ka pamatuod sa lig-on nga espiritu sa komunidad ug sa padayon paglambo usab sa dakbayan. Samtang silang bahin hudyaka ug bidala sa mga ganti ang mga giilang mga mananaog sa gipahigayon nga second team Garcia Campos Davao 2nd District Basketball League Battle of the Champions Finals sa kagahapong adlaw Domingo Marso 16 sa tuig 2025 dito sab sa Gold Star Gym sa ikaduha nga distrito sa Davao City. Nagtigi ang labing mga kusgan nga team sa gikan sa mga barangay nga giilang nakasulod alang sa final showdown gikan sa mga gipahigayon nga barangay elimination sa hangtod sa inter-sub district battles padulong sa inter-district clash nga misangko sab sa Battle of the Champions Finals. Sa katapusan nga sangka nagharong sa hard court ang labing maayong mga magduduwa gikan usab sa 25 under division, 26 up division ug sa 40 above division. Ang mga mananaog sa 25 under division mao ang barangay San Antonio sa Agdao District nga nausab sa third runner-up. Nahimo nga second runner-up mao ang barangay Tigatos samtang first runner-up usab ang barangay Bunawan ug ang nahimong champion mao ang barangay Sasa. Sa 26 up division ang third runner-up mao ang barangay Tibungko, second runner-up ang barangay Sasa, first runner-up mao ang barangay San Antonio samtang ang nahimong kampyonato mao usab ang barangay Kabantiana. Samtang sa 40 above division nasungkit usab ang third runner-up sa barangay San Antonio. Midala sa second runner-up mao ang barangay Sentro. Nadala usab sa barangay Tibungko ang first runner-up samtang nahimong champion mao ang barangay Sasa. Ang second team Garcia Campos Davao 2nd District Basketball League usa ka pamaagi ni Javi Garcia Campos nga mapakusgan ang kampanya sa natad sa paugnat sa kusog diha sa komunidad. 17 minutos na nakalabay sa alas 6 ng taklas sa buntag og sa tunga pagsubay na karon sa balitang nasyonal. Ang ayos mapang ikonsidera sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nga mobalik na sa International Criminal Court og sugdan ang pag-imbestiga sa uban pang lambing usab sa drug war. Ipamahayag sa Human Rights Watchdog ang pag-imbestiga sa isyu sa extrajudicial killings ang dili makonsiderang political tool batok usab kanhing Pangulong Rodrigo Duterte. Dugang ipahayag usab ni Human Rights Watch senior researcher Carlos Aconde kung mahimo nga consistent lamang ang administrasyong Marcos mahitong usab niini nga nakita nila ang value sa ICC ug i-improve ang human rights situation sa nasod. Wala na sila kapilian og kini mao ang ibalik usab ang Pilipinas sa ICC. Ipamahayag pa sa tinubdan nga dili ang pagtutok sa mga kaso ug pagbalik usab sa ICC gumikan kay makahatag lamang kini sa kasuko sa mga supporters ni Duterte. Gumikan kay daw gigamit lamang ni Pangulong Marcos Jr. ang isyu sa politika. Kay duman nga pipila kay kayong gimbutyag sa Pangulo nga dili ilahon usab sa Pilipinas ang jurisdiction sa International Criminal Court. Apan gipamahayag usab nini nga dili mabalibaran ang gipangayong hinabang sa International
International Police Organization kung Interpol aron nga i-serve ang ICC warrant. Gawas nga ibalik ang Pilipinas sa ICC kinahanglan nga mag-imbestiga sa mga pulis o sa mga anaa sa poder nga nag-carry out sa mga pinatyanay ni adtong pananusab ni Duterte. Samtang gipamahayag pa sa senior researcher nga dili lamang si Duterte ang nag-inusarang suspect sa war on drugs. Apan lakip na usab nini ang puwersa sa kapulisan sa panahon sa iyahang administrasyon og si re-electionist Senador De La Rosa nga mo ang chief implementor sa war on drugs. Dugang detalye sa Balitang Nasyonal. Inay nga daygon ang akusado dili usab ang kalimtan sa mga Pilipino ang mga biktima og napatay sa maduguong nga kampanya batok sa droga ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Kini nga pagpahinumdom ni Pala sa Press Officer Undersecretary Claire Castro human ang pag-atubang sa kanhi presidente sa ICC. Dugang paniini nga sa pagkakaroon wala na sinatian sa ubang nga tao ang nasinatian sa mga pamilya nga biktima usab o na biktima usab sa matud pang extrajudicial killings kon EJK. Dawa na kalimtan na usab ang mga napatay sa war on drugs. Gumikan kay sa kasamtangan nakatutok lamang ang diskusyon sa suspect nga giakusahan daw o ingon pa giakusahan matud pa o nagglorify pa. Nanawagan usab kini sa katawhan nga abrihan ang ilahang huna-huna og lantaw na kung unsa ang gibati sa pamilya nga naghimo nga biktima sa EJK. Gipangimakak-usab sa Malacañang nga demolition job ang pag-aresto sa International Criminal Court kun ICC kang Duterte. O gikanayon nga ang naisgutan nga kaso ang gipasaka kang Duterte pipila ka tuig na ang nakalabaya. 20 minutos na nakalabay sa alas 6 ang nasubuntag dugang sa Balitang Nasyonal. Gibutyag sa Department of Health ang pagsaka sa kaso sa measles rebellious sa nasod nga adunay kinatibukan nga 922 ka mga kaso nga natala usab ni adtong Enero 1 hangtod Marso 1 ni kasamtangan tuig. Nagmarka kini og 35% nga pagsaka kung itandi sa susamang panahon ni adto nakalabay usab nga tuig nga adunay 683 ka mga kaso ang natala. Ang pagsaka sa kaso ang nakaalarma sa pipila usab ka mga rehiyon lakip na sa NCR, Ilocos, Bicol, Eastern Visayas ug Sargent area. Sa nisgutang nga report sa mga kaso 625 kon 68% ang mga bata nga wala na bakunahan o wala na kumpleto usab ang ilang bakuna batok sa tipdas. Aron nga mapugngan ang measles outbreak padayon karon nga ginahimo sa DOH ang routine measles, mumps o rubella vaccination alang sa mga bata nga ana sa edad nga 9 ngadto na 12 ka bulan sa mga health center sa tibuok nasod. Gawas pa nini paghimo usab ang catch-up immunization drive ni kasamtangan nga bulan alang sa mga bata nga nag-edad og 13 ngadto na sa 59 ka bulan sa mga piniling rehiyon sama sa Central Luzon, Calabarzon, Sargent ug Barb. Gitambagan usab ang mga ginikanan nga ipakonsulta gilayon ang ilang mga anak sa higayong magbaton og symptoms og sa tipdas susama lamang sa taas nga kalintura, rashes sa lawas, obo, runny nose o nagpula nga mga mata. Gikabutyag nga ana-ana sa 38% pa lamang sa mga botante sa nagakaduol nga May 12 midterm elections ang adunay kumpletong listahan sa 12 ka mga senadora nga ilahang iboto sa umaabot usab nga eleksyon. Subay sa Pulse Asia survey kaniadto nga Pebrero 20 hangtod 26 ning tuig kasamtangan. Mas ubos sa kini sa 50% niadtong bulan sa Enero nga nagkanayo nga kumpleto na ang ilahang listahan nga iboto sa senatorial balls. Sa naisgutang survey 4% ang nagkanayo nga adunay na sila 11 ka mga kandidato. Samtang 8% usab ang nagkanayo nga aduna na sila napulo ka mga kandidato sa pagkasenadora. Gihimo usab ang survey pipila ka semana humana ang impeachment kang Vice President Sara Duterte ug sa wala pa ang gihimong pag-aresto kang kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Dugang sa tong Balitang Nasyonal nagpagawa ang gobyerno sa Australia og travel advisory sa mga katawan ini sa Pilipinas nga mobisita usab. Suma pa sa advisory kinahanglang ipabilin ang hugot nga pag-amping gumikan sa hulga sa terorismo o mga bayolenteng krimen. Gisugutan usab sa advisory ang kakuyaw nga posible ikahatag sa mga demonstrasyon o kagubot sibil human usab sa mga panghitabo dili pa lamang dugay. Nakabutang usab ang pagpangatake sa mga turista ang mamahimong mahitabo sa bisan asang bahin usab sa nasod lakip na sa mga airport, pampublikong transportasyon, hotel, shopping mall, restaurant, major events o mga simbahan. Posible usab sa mga pangatargeton ang mga lugar nga ginaadtuan sa mga turista. Gitambangan usab ang mga katauhan sa Australia nga dili mo biyahe sa Central Mindanao, lakip na ang Zamboanga Peninsula, Sulu Archipelago o Southern Sulu Sea area gumikan sa taas nga hulga sa terorismo o kidnapping.
23 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taknas buntag kor pagsubay na sa mga detalles ng balitang internasyonal. Ikabot yaga mukabat sa 59 ka mga individual ang patay o kapin sa 155 na ang naangol sa diyang nasunod ang usa ka nightclub sa North Macedonia. Nahitabo ang sunog alas 2:30 ang takna sa kadlaw sa Pulse Club sa Kokani, usa ka syudad nga nahimutang sa 100 kilometros sa eastern nga bahin ko na sidla kang bayan usab sa kapital nga Skopje. Ko nga din mukabot usab sa 1,500 ka mga tawo ang mitambong sa concert nga gipay nga sa DNK nga usa ka popular hip hop duo sa inisgutang nasod. Gipamahayag sa kapulisan nga nagsugod ang sunog sa pagbusika sa pyrotechnic devices nga migo sa kisami nga gimugna sa highly flammable materials. Gumikan sa niskuta paghitabog gideklara sa gobyerno ang 7 ka adlaw usab nga pagbangutan sa tibok nasod o gipaygayon ang inspeksyon sa tanang nightclubs o restaurants nga mag-host sa mga dagkong panagtapok. Samtang ikabuti usab nga ang edad sa mga nangamatay ang anaa sa 14 ngadto na sa 24 anyos. Samtang sa laing bahin nakabsan sa kinabuhi ang 38 ka tawo sa Estados Unidos gumikan sa pag-igo sa tornado ang midaot usab sa southeastern states. Samtang sa Kansas usab usa ka dust storm ang midisgrasya sa mosobra sa 50 ka mga sakinan o nakapatay sa 8 ka mga tawo. Gumikan sa nisgutan nga mga panghitabo gideklara ang state of emergency sa ubay-ubay nga mga estado lakip na ang Arkansas, Georgia ug Oklahoma samtang mosobra usab sa 100 ka mga wildfires ang nahitabo. Gitambagan usab ang mga katawhan sa apektadong mga lugar nga magpuyo na sa lig-on o magpuyo sa lig-on nga mga infrastruktura kung diin ang mga residente sa Alabama ang gipasidan-an sa mga multiple tornado warnings. Samtang gikabutyag usab ang mukabat sa 250,000 ka mga propiedad ang walay supply sa kuryente. Samtang gikabutyag ang mukabat sa 19 ka mga tornado kun ipo-ipo ang miigo sa risgutang mga lugar. Dugang sa balitang internasyonal nagtuang mga US military officials nga agresibong gisulayan sa Russia ug China sa ang bag-o nga matang usab sa offensive space capabilities gumikan sa sunod-sunod usab nga mga satellite training missions nga gihimo sa duha ka nasod. Hinungdan nga nagpakita kini og mga nga armasa ng outer space. Ipayag sa usa ka US defense official nga niadto nakalabay usab nga semana naghimo sa Russian satellites ang pagpakatake og defend tactics nga nagtumong sa pagpakusog sa ilang space force. Dugang ipayag usab sa mga US officials nga gihiusa ang ubay-ubay nga Russian satellites aron nga palibutan ug i-isolate ang laing satellite nga nahimutang sa low Earth orbit. Hinungdan nga nagpakita kung paunsa nila matarget ang enemy spacecraft sa tali abot usab nga gubat ko nagira. Dugang pas tinubdan nga nagpabiling gihapon ang tumong sa Russia nga magbutang og nuclear weapon sa kawanangan ug ang pag-uhay lamang nga Russian satellite movements ang sumapaaktibo kining nangandam sa potential armed conflict sa outer space. 26 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taknas buntag karapag subay na sa details ng balitang espesyal. Ikatalang usa ka talagsa ang world record human nga giila si Shietsui Hakushi, usa ka 108 anyos nga lula nga labing oldest female barber sa tibuok kalibutan. Sumala pa sa longevity quest o Guinness World Record. Sulod sa gamay nining barberia sa Tochigi Prefecture, nagpadayon paghihapon ang niskutan nga mugunit og gunting nga gigamit panini kaniadto sa dihang. Wala pa nahitabo ang ikaduhang gubat sa kalibutan. Gipanganak ang niskutan ni adtong Nobyembre 10, 1916 ko 1916 sa usa ka pamilyang mag-uuma. Sa edad nga 14 anyos nakahukom si Hakuishi nga mahimong apprentice sa usa ka salon sa Tokyo. Pag-abot sa 18 anyos niini nakapasar kini og nahimong hingpit nga barbero og nahimong ilad usab nga shop nga gitrabahoan ini. Nagpakasal sila sa iyang bana nga si Jairo sa edad nga 24 anyos og nagtukod sa kagulingong barberia. Apan na wala magdugay, nagipadala sa gira ang iyahang mister o wala na nakabalik. Sa dihang nahitabo ang pagpamumba sa Estados Unidos sa Tokyo nasunog ang ilang pinianan o lakip na ilahang barbiruhan o swerte sila nga nakalingkawas. Niadto nga tuig 1953 kon 1953, subling giabrihan ini ang iyang barbershop o nagpadayon kini sa paggupit hangtod sa pagkakaron nga ana na siya sa panginaron nga 108 anyos. Detalye na sa balitang negosyo.
presyo. Planong pakunura na sa Department of Agriculture kung DA ang maximum suggested retail price kung MSRP sa bugas sa katapusan nga bahin na sa kasamtangan nga bulan ngadto na usab sa 45 pesos matag kilo kung magpabiling ang kusog ang balor sa piso o gapadayo nga mukunhod ang presyo sa bugas sa world market. Matud pa sa DA, may kunhod na ang presyo sa bugas sa world market sa pinakaubos ni ini sa musobra sa duha ka tuig. Gikanayon pa sa DA, miubos na og $400 per ton ang pipila kamata nga sa bugas og $490 usab per ton sa ana lamang ang landing cost o landed cost sa maayong mata nga sa Vietnamese rice nga 5% broken. Matud pa sa DA, mas barato kini sa $200 matag tonelada kung ikumpara kung itandi sa presyo ni adto nga Nobyembre tuig 2024. Nagsugod ang magpatuman og MSRP sa bugas ang DA kaniadtong Enero 22 sa presyo nga 58 pesos matag kilo gumikon usab sa kapakyasan sa Executive Order number 62 nga mapaubos ang presyo sa bugas. Gikunhuraan sa EO number 62 ang taripa sa bugas sa 15% gikan sa 35% niadtong Hulyo sa nakalabay nga tuig ug gipahayag usab sa mga economic managers nga muubos ang presyo sa bugas sa 6 hangtod 7 pesos matag kilo. Apan katunga ka tuig na lamang og gamay lamang ang giubos sa presyo sa bugas hangtod nagpatuman na ang DA og MSRP sa imported rice. Bilis sa piso batok sa langyaw nga salapi, US dollar 57 pesos and 25 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos and 37 centavos. Singaporean dollar 42 pesos and 92 centavos. Saudi Arabia rial 15 pesos and 29 centavos. Samtang sa atong euro 62 pesos and 23 centavos. 30 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taklas buntag sa atong balitang sports. Gipasidunggan sila si female boxers Nesty Peticio ug Ira Villegas isip Athletes of the Year sa 2025 PSC All Women's Sports Awards 2025. Gihatag ang Peticio ug Villegas ang naiskutang pasidungog human nga puro nakakuha og bronze medal sa Paris Olympics nga gipahigay ni adtong milabay usab nga tuig sa France. Personal nga gidawat ni Peticio ang award kung diin nanawagan kini sa mga kauban atleta nga ipadayon ang mahimo o nahimong inspirasyon sa mga kabatan-onang atleta. Sa kinatibukan adunay 141 ka mga Pinay athletes ang gipasidunggan sa programa ni Philippine Sports Commission Commissioner Olivia Bongko nga gihatag usab ka nga jiu-jitsu fighter Meiji Ochoa ang Lifetime Achievement Award gumikan sa contribution niini sa Philippine sports. Nakakuha og bulawang medalya si Ochoa sa World Championships niadtong 2018 sa Malmö, Sweden ug niadtong 2022 sa Abu Dhabi sa United Arab Emirates. Gawas pa nini nakakuha usab si Ochoa og bulawang medalya sa 2023 Asian Games nga gipaygon usab sa Hangzhou, China ug nakabaton usab kini og bulawan niadtong 2019 Southeast Asian Games sa Maynila o 2021 SEA Games sa Hanoi, Vietnam. Sa showbiz balita, nakabsan na sa kinabuhi ang veteran actress nga si Delia Razon o Lucy May Reyes. Mismo nga po ni Mama Delia nga si Carla Abellana ang nagpost sa kamatayon sa iyahang lola. Gipost usab ni Carla sa iyang social media accounts ang art card nga adunay picture sa iyahang lola. Walay detalye mahitungod sa haya ug lubong sa namatay nga veteran actress sa post sa iyahang apo. Nakadawat dayon og paisubo ang post ni Carla Abellana og diin si Delia usab ang kanunay makita kaniadtong sa mga pelikula sa LVN Pictures og nahimong katandem usaba niini si Rogelio de la Rosa. 32 minutos na nakalabay sa alas 6 ang takna sa buntag atong balikan ang mga nag-unang tulis sa mga balita karong mga orasa. Sa atong top story, agresibong aksyon sa China sa West Philippines kondina sa G7 ministers. Sa balitang lokal, Solidarity Walk alang kang FPRD nagmalampuson. Sa atong balitang national, Pilipinas angay nang mubalik sa International Criminal Court. Sa balitang international, 59 ang patay sa nitabong sunog sa usa ka nightclub sa North Macedonia. Sa atong balitang espesyal, 108 anyos nga lula sa Japan giilang nga labing tigulang nga barbero sa tibuok kalibutan. Sa balitang negosyo, 45 pesos matag kilong MSRP sa imported nga bugas ipatuman na. Sa atong balitang sports, Nesty Peticio ug Ira Villegas giila sa PSC Awards. Sa showbiz balita, lola ni Carla Abellana nga usa ka veteran actress nakabsan na sa kinabuhi.
Mga kabombo mo to naglangkaw sa atong Bombo News and Views sa morning edition. Adlaw karon nga Lunes, pizza 17 sa bulan sa Marso tuig 2025. Nanukad gikan sa News and Information Center kinyo mga tigbalita. Kini si Bombo Friends O Pandilenga. kiniusab si Bombo Dario Formento para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Karong panahon na makapahubay lamang sa kauhaw mao ang pag-inom og tubig. Ang pag-inom og tubig inay soft drink